Okay guys, what's up mga kaupaw? Okay no? Ang atong pakuntis no mga kaupaw no. Usa ka binangkal, usa ka Francis. Lumbaanay ni siya og kaon, no? Ini kahurot sa inyong gikaon kinalaway masud sa inyong baba. Yes, manalo na ko. Taghoy, ini kahuman. Ikaw. Og takoy na sige. Oh, kana? Okay ha? Basta kamay ha. Okay ha? Sa Macau na ha? Sa Macau na. Okay na ba yan? Awa ha. Sa Macau na. Boss, ready na boss? Oh, wala ti kasay, abi kamera. Ready na? Ready. Okay. Isa, ready. Get set. Go. Oh, wait ka say ha. Oh, wait ka say ni. Oh. Ding ding ding. Ding ding. Tayo lang sa Gabi. Way mausik. Way mausik. Oh. Look. Gabi. Hindi matuon. Papa ko yung tuon. Hindi kamay. Okay. Girlio, pay tira girlio. Oh, ada. Gabi. Ojo tira. Papa ko yung tuon. Hindi kamay. Kumante bro. Usawa ko pa ka na binakal. Ibo. Huwag na tuon. Ano ka ma'am? Oh. Oh, way mausay ka? No, pay tira girlio. Saan naman? Kumusta naman mo? Yan okay ba? Sige, sultin mo. Buhay pa, ikaw. Sige, sultin mo. Yan okay ba? Hindi ba magkaya? Ha? Mapay na tuon. Uy, 1,000 na ba ni? Ha? 1,000 ni. Anak. Imagine lang ha. Uy, na ya. Imagine. Inom na lang kayo magaling. Ito? Iya, gusto kong kinom. Kayo na kayo. Oh, ready, get set, go, kwa! Oh. Yeah, okay. Okay. Pwede na eh. Okay. Okay. Oh, na. Oh, way luay ha. Way usikay. Tanaw na to inyong tukaran. Lo. Ano? Sige, bilang ko lo. Ano ka? Saan ka, ma'am? Wala yung tulong sa ilong. Saan ka, bro? Lo. Si kayo, si Kwan, girly gamay na po kayo. Lo, ma'am. Urag mo tawag gikani, ma'am. Anong gitarya mo ni? Ha? Gitinood, boss. Oo. Grabe kay boss, oh. Mama. Oh. Ang pagtulon ani ron. Sino? Wala di mata. Wala. Oh. Sir, kita litali. Wala gid. Sabi kay 1,000 man ni unsap ni. Wala gid. Okay. Ano sa ka? Oh. Di pa ni masiguro eh. Saan na yung matay? Ay, tansi mo Oh. Nagtagoy ako. Nagtagoy. Naisikan na ni. Asa na paano mo? Nagtagoy. Ano pa rin? Napaisuot o? Napaisuot? Gabay na lang mo, girl. Nanisikan mo, third. Ha? Hindi na dyan ako makaya. Nukod dyan kayo. Kuha na kugo. Nasa mo pa sa sumo. First, second, third. First, second, third. Oh. Nasa mo pa sa sumo yan lang. Dali ate. Wala pa. Okay, takoy. Di ba kayo kumain takoy? Wala sa ulo? Oh.
Oh, second. Third. Ayaw, di ba? Mapagatingon. Di kayo kumain. Takot, takot ko. Takot. Tara. Ang first, second, kita ulit. Wala. Wala yung surprise. Congratulations. Sige, matag. Third. Ano ka, ma'am? Ayaw, di ba?